diri ana. Labing man ka. Hello. Narabay daghang na-crush nimo. Sara jud ako. Kinsa man na? Ay, secret na. Naidaghang na-crush nimo. Kanang mo admire ba nimo? Natural man na kanang mga idara ting crush man gyud na. Naa makay uyab uy. Ah, Naa kay uyab. wala pa. Uyab na ni or nagplano? Nagplano ka? Ano? Nagplano ka. Ukira ng uyab. Di baya ka usikan o kwarta? Kana bang di ka gastador? Kay mo kuan man sa mutan man sa kasuban nga gusto jud ko nga maparihan niya. Normal ra na nato nga mangarap ta. Paning kamo. Gusto jud ko nga makahuman kag siman. Di Chris kay bagay jud ka dihang dapita. Kay ang siman na amanggon na diha ang kwarta nga makapalit kas imong mga plano. Kay dako magsweldo. Pero karon jud ayaw patintal sa babae ha kay delikado. Delikado kag di ka kahuman og eskwela. Ang tiwasan mo dyan ko ni. Tsaka. Ayaw gyud. Okay ra ka manguya basta di gyud nimo labtan. Kay og malabtan, unjag simba ko lang. Mo'y makababag sa imong pag-eskwela. Maayo ka mo hipos bayag kwarta. Magtago-tago jud ka di ka mo ingon ka nga taguan ni nako karera akong gastuhon. Narabay na crush nimo. Ambot kinsa. Basta na ay kuan gyud nimo na crush gyud nimo. Unya ikaw labing man ka di kasi awon nga pagkabata ba. Mao nay hubad sa imong palad ha paningkamot jud nga makahuman ka sa imong pag-eskwela kay ang babae gyud mao'y babak sa imong kinabuhi. Na kay abuton sa imong kinabuhi tungod sa babae. Ayaw patintal. Na kay klong daan. Isilsil sa imong alimpatakan nga di nako labtan kay mao ni siya makaguba. Gusto kong mahuman. Mao nay hubad sa imong palad paningkamot.